Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel og karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Og karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Ug sa tanan nato mga suking mamasahay dari sa tuang tambayanan, ngayosinyan Freedom Board. Itago lang ko sa pangalan nga Kiki. Lumulupyo niining syudad sa Sugbo. Ako lang isay-isay ako ang kaagi nga nagsugod ni adtong July 2019. Ug sa walay paglangan atohan ng sugdan. Nagtrabaho ko isip usa ka manager sa usa ka Korean company. Malipayon kay ko sa akong trabaho kay tungod ganahan sad ko og mga Korean, especially sila ang lingwahe. Maayo mo dala og mga trabahante ang mga CEO ug mo'y hinungdan nga komportable og suod kayo Manila. Ang amo na yung CEO is 34 years old. Minyo ug naay duha ka mga anak. Artista ni siya sa batanon pa siya pero wa niya gipurso kay saba daw ang media. Gwapo sad ni siya ug nindot ug tingo. Usa ka higayonana padulong na kumuaw. Nangutana lagkalit si sir sa akong mga plano sa kinabuhi. Nangutana siya nga, Kiki, are you planning to get married soon? Mitubag ko nga, of course sir, why not? Dayon may katawa ko. Umingon siya nga, I hope everything goes well for you. You are my best manager. I want you to be happy always. Itubag ko, ngene, kamsa siyam nida, siyong nem. Unsa man tawoy drama ni mo sir oy. Og ni uli na dayon ko. By the way, 3 years na ko nga nagtrabaho nila. On my way home, get text si sir. Are you home now? Where are you at? Wala pa gani ta maabot, textan naman dayon ta. Reply ko niya nga I'm on the jeepney sir. Then mitubag siya nga phone me when you're home. Mitubag na lang pugkog. Okay sir, got it. Nagduda na jud ko aning sir da. Murag na sobraan naman. Ug tuod man nanawag dayon ko nga naabot nako. Nangutana dayon siya og okay ra ba daw ko. Ningon pud ko nga okay ra sab ko. Ug pagtaod-taod kibutang na niya ang tawag. Abi na ko og mao na toy ending. Ni text pa man jud siya nga, I thought about you these past few days. I want you to take good care of yourself all the time. Please. Itubag ko, yes sir. Thank you so much. Ganganga jud ko sa iyang text. Nganong kaha ni siya sa. Anyways, itago na lang nato siya sa pangalan nga Dennis. Para lang sa kasayuran sa tanan, sa wala pa silang Sir Dennis nagtukod og company sa Philippines. Gatrabaho na ko nila daan as a virtual assistant. Ang lain pang sideline nga trabaho like online English teaching. Medyo dugay-dugay na jud Manila nagkaila silahang pamilya. Sa moto nga kapoy akong lawas ug utok sa trabaho. Pero bisag unsaon na kog piyong ako mata, di jud ko makatulog. Sigig balik-balik sa kung nahuna ang gitext ni sir. Na-curious ko og ngano mang naka-text siya in ato na ako.
Sod mi nila sir siyang pamilya, pero karon pa ko naka-experience nga gain ato siya nako. Sumoto nga buntag na lang ug paminaw nako wa gyud ko'y tarong tinulgan. Naligo na lang ko, gailis ug samtang nagkaon kog sandwich. Nitingog akong cellphone ug naay text gikan ni sir. Ingon siya nga good morning Kiki. Please take good care and be careful on your way to the office. Tubag ko nga good morning sir. Thank you. Naunsa naman ni si sir nga sige text og be careful oy. Murag lain naman ang ako ang pamati. Dayon naabot nako sa opisina. As usual, taghan kay ko nga gatambak nga report o guban pang trabahoon. Uneasy kay ko tungod sa mga gipakita ni sir nako. Bisan pa man, naninguha ara ko nga mapaspas nako akong trabaho ug human. Alas 12:30 na kapin, gutom na kay ko. Nagkuyog mi sa akong kauban og paniudto. Tawagon na lang nato ni akong kauban og Kyle. Si Kyle, nunsa naman ka Kiki? Sige man lakag panghuhiab. Wala kay tulog? Mitubag ko, nga wa jud ko natog. Di man ko katog. Mitubag si Kyle, nga taysa ha kay nanawag si sir. Order dira bisag unsa. Libre ta ka. Ug mitubag ko, nga salamat dong. Lami jud ang mga pagkaon dari unta, pero wa jud ko'y gana agi sa ako ang kaduka. Dayon gadagan-dagan og sulod si Kyle ug nangutana siya, na kay problema Kiki. Mitubag ko, nga wa man dong. Ako orang reports daghan pa kayo. Ngano man? Mitubag si Kyle, nga anak manggod to si sir, nga pabantay-bantayan daw kanako. Mitubag ko, unsa ko? Kinder? Ngano man daw dong? Mitubag si Kyle, nga wa man siya ingon ngano. Tugani ragod ko Kiki. Kuya pong sir sa. Mitubag ko, hoy, kailangan mag-utok Minyo na ng tao. Makasala tana oy. Kapital nga dili jud tawon. Kung mitubag si Kyle, I'll figure it out. Nabuang naman ni si Kyle. Samot jud kog ka-uneasy sa opisina. Sa akong paghinoktok, ni beep na sad akong cellphone og ni text na sad si sir. Ingon si sir, nga Kiki, I'll be going to Korea in 2 days. I need to process something very important there. Please remember to be always careful and take good care of yourself. By the way, I asked Kyle to watch over you. Na curious na kayo kog maayo og nganong pabantayan pa man ko. Na-reply na lang kog, thank you so much sir. And please don't worry about me. I'm okay. Then reply siya, whenever you're alone in the office, ask Kyle to be with you. And on your way home, ask Kyle to go with you. And when you get home, always don't forget to lock the door. Murag lae na ginida. Akong gi-compose akong kaugalingon og saway pagduha-duha nanawag ko ni sir. Tubag siya, nga hello Kiki, are you home now? Please lock the door. Ug ako siyang gi-interrupt nga, yes sir, can I talk to you? I need to talk to you. Pero giputang niya ang tawag. Ni-text dayon siya nga I'll be there in 10 minutes. By the way, katuod din ni si sir sa akong apartment since silang duha siyang asawa ang gapili ani para sa kuha. Taod-taod lang naabot dayon si sir. Nakuyawan kay ko, namugnaw ug nauwaw. Niari jud si sir, nagsagol na akong una-huna. Ti intawon ko ganahan makasala. Sa moto nga akong gipasulod si sir o gipalingkod sa sofa. Paningot kay ko mas kinakaon ang aircon. Mura man noon ko gipanuhot oy. Umingon ko, nga good evening sir.
Do you want something to drink? Pero gibira ko niya og galit o gipalingkod sa sofa o giduol niya iyahang nawong nako. Grabe kay akong kulba nga murag mugawas na ako ang kasing-kasing. Ug mas na awkward pa ang atmosphere sa gingon niya. Mingon siya nga, Kiki, I just want you to know how important you are to me and to our family. Pag manyagsulti ato, iyaha dayon kong gigakos. Speechless kayo ko. Wala ko kahibawo unsaon ako pag-react. Taod, mura kog nahuwasan og nangutana dayon ko niya. If you don't mind, sir, may I know, why are you behaving like that? I'm sorry to say this, but it's uncomfortable for me. Mitubag siya nga I will tell you everything after my trip to Korea. Mitubag ko, why not now? Why do you need to tell me after your trip? Murag na suko na jud ko kamay. Taod-taod ni istorya dayon si sir nga, I've been dreaming bad things about you lately, and it creeps me out because it happened before. Ug ako siyang giingnan nga, please tell me about your dream. Nakuyawan man noon ko. Ug mingon si sir nga, someone was following you from another dimension. Ug mitubag ko nga, what is the meaning of that? Mitubag siya nga, some dark entities were after you. It was so vivid in my dream. Mitubag ko nga, that's why you are behaving like that. Don't worry, sir. It's just a dream. Mitubag siya, I want to believe and ignore it as it is. But 2 days ago, I saw someone following you in the office. Murag nasugod na kog kahadlok ug nangutana ko kung kinsa. Mitubag siya, it was the same thing in my dream. Ug mitubag ko nga, can you describe how the person looked like? Mitubag si sir nga, it looked like a smoke. I can't tell if it's a man or a woman, but it wore a long gown. Dili na noon ko ganahan nga muli si sir. Ahak baning kahimtangan noon ay. Naamanday ko'y follower. Abi kog sa social media ra nang mag-follow. Umingon si sir sa kuha nga, Kiki, it's already late. I need to go home now. Please call me if you need me. Sa kong unahuna, kamatay biyaan niyo eh. May pagwala ko nimo istoryahin. Pero may tubag na lang pod ko og, take care, sir. Have a good night. Nagsugod na kog kahadlo. Nagpasiga na lang ko tanan sa suga sa CR, sa sala, ug sa kwarto. Imbis nga duka unta kay ko kay wa pa ko'y tulog, di na jud noon ko makatulog sa kahadlok. Nagbukot ko sa habol og maayo ug mas ni samot ra noon akong kahadlok. Kay maka-imagine ko sa mga horror movie nga mukalitlag tapad sa sulod. Dayon wala na lang ko kabantay nga buntag na ug pagtanaw nako sa orasan, alas 9 na sa buntag. Nakatulog ra jud ay ko sa kuang kakapoy ug kahadlok. Nagdali-dali na lang ko galigo og ilis, dayon ni adto na dayon ko sa trabahoan. Pag-abot nako, nangumusta si Kyle nako ug nangutana ko nganong late ko. Mitubag ko, halagi, dugay ko nakamata. Mitubag si Kyle nga naay note si Sir nimo dira. Ambot unsa na, di man ko kamao mo basa og Korean. Dayon akong gibasa ang note ug ang nakabutang kay I'll see you after lunch at Boss Cafe. Ug nagdali-dali na lang ko sa kontrabahoon og human, at least maibanan gamay. Sumoto nga akong giadto si Sir sa Boss Cafe. Ingon siya nga, thank you for coming. I will have some changes about your work assignment.
Starting tomorrow, you will report under my wife's supervision. But you will not need to go to the office anymore. Just go directly to our house. Mitubag ko, but what about the pending reports that I have, sir? Mitubag siya, nga I will let Kyle handle it. Nipatuon na lang ko og nibalik sa opisina. Pag-abot na ko sa opisina, nanghipos din ko sa akong mga butang sa lamisa o gisulod na ako sa bag para tao dinig out okay na. Gingnan ko ni Kyle nga dungan na may uli kay hatod ako niya. Mayo rasad aron makasave kog plite and para mabot kog dali. While nami sa sakyanan, nangutana si Kyle sa kuha. Asa ganito inyo haki? Gawonder ko kay katuod man sab ni siya sa apartment nako. Umitubag ko niya, nakalimot na ka Kyle? Og nitutok siya nako hangtod nagkaanam og kausab. Iyahang panagway. Kusog kaayo og lagubo akong kasing-kasing. Mura na kog maamang kay dili ko kasyagit bisag unsaon nako. Maayo na lang kay nahitawo nga nagsigig tawag sa kongalan. Nagkakusog ang tingog niya. Ug pagtan-aw nako, naa si Kyle. Paglingin ako balik, wala nako sa sakyanan ug nawala na sabtong impostor nga Kyle. Nagkurog-kurog na lang jud ko sa kahadlok. Ug ipangutan ako ni Kyle. Uy, di ba niingon man ko nga kuyugar tagulit? Gaon sa makadari sa parking lot? Wala jud ko'y tingog-tingog agi sa kahadlok. Punungutan na si Kyle sa kuha. Okay ra kaki? Nan sa magka nga sige ra man kag tanga diha. Itubag ko. Napadong na manggod unta tag uli Kyle. Anya di man dayto ikaw. May gani gitawag ko nimo. Salamat kaayo. Mitubag si Kyle. Pagtarong diha oy. Gito ka raman siguro kaki. Ikabot na to si mong apartment katog unya. Kay murag ga-hallucinate na ka. Basin jud tali og bunga lang sa kong kaduka. Tubag na lang ko nga odong matog jud ko siguro. Pero klaro man kaayo sa kong nahuna ang panghitabo. Naabot na ko sa apartment ug nilungkidayn kog diretso sa sofa. Stress kay ko. Murag katulgo naman jud ko. Ug nisulod ko sa kwarto. Pero na-shock na lang ko kay pagtan-aw na ako sa sawog, daghan kaayog lapok. Hugaw kayang sawog, ug akong bed, ug ang ceiling, ug ang wall. Napuno og lapok nga naay dako nga lakra sa tiyan. Mga size 12 jud tali. Naghilak jud ko sa kahadlok ug akong gitawagan si Kyle. Ako siyang gihangyo nga moanhi sa apartment. Pero taod-taod pa nga naabot si Kyle nga naay lawom kaayo nga tingog nga sigig ubo-ubo. Wala man tawon ko'y silingan sa dool. Pero kung sa silingan man ganito, dili sad siguro na ko madungog og inato kalano. Murag na kong makuyapan sa kahadlok. May gani kay naabot na si Kyle. Nangutan na siya sa kuha. Noon sa makaki, sa may problema. O pintubag ko nga, pwede kuyugan sa kunimo nga ari Kyle. Ari lang katulog. Please, ako lang textan si mama nimo nga mag-overnight ta about sa reports. Itubag si Kyle, nga noon sa manday ka. Ako lang kahang tawagan si Sir Kate. Huwag ako siyang giingnan nga tanawa ang kwarto daw. Gitanaw ni Kyle ang kwarto. Unya naratol sab siya sa kahadlok. Umingon siya. Ngon sa maniki. Nganong hugaw man kaayo imong kwarto. Nagsugod na pod og kahadlok si Kyle. Umingon siya nga atong tawagan si Sir na. Gadali-dali mi gawas sa apartment unya sulod sa sakyanan. Gitawagan dayon niya si Sir Danis. Ug tuod man sa kahadlok namo ni Kyle. Among gitawagan si Sir. Si Kyle, hello sir, I know it's already late. Itubag si Sir, what's the matter?
I'm preparing my stuffs for my flight later at 12 midnight. I'll go to the airport in a bit. Alas 12 jud na, kay barato man ang ticket na. Umitubag si Kyle nga I almost forgot about your flight, sir. Umitubag si sir nga something wrong? You sound frightened. Umitubag si Kyle nga actually sir, I'm at Kiki's apartment. Something weird was happening here. Umitubag si sir nga calm down Kyle. Come to my house immediately. Agi sa kulba og kahadlok nagpasutoy si Kyle og drive. Naghilak na lang pud ko sa ako ang kahadlok. By the way, taga Maria Luisa day ni si sir. Paseo Sigfredo face og kahibaw na mo asa ni maayo. First time mag-drive ni Kyle og gabi ng dako. Sa mga nakafamiliar sa lugar, awaaw jud kay siya og ambience. Agi sa mga dagko kayo nga tugas ug uban pa nga mga dagko nga kahoy. Punan pa sa baliti og sa kamingaw nga motagming sa dunggan. Kusog na kaayog padagan si Kyle ug sakalit lang nga napawong ang light post. Puwerte tawong ngitngita ug kadimalason naman lang jud tungod kay walay guard nga on standby dito. Wala pa joy signal ang smart dito. Dili mi makatawag ni sir. Nagpasiga na lang mi sa flashlight sa mong cellphone ug gitapad namo para masayang. Nanlimbawot jud og taman among balahipo sa dihang naay nanitsit og hinay kayo. Abi na kog ako ray nakadungo. Si Kyle sa bihay. Iunsa man taon to namo pagkadungog inaato kahinay nga murag naara man sa dunggan taman. Murag naara jud sa sulod sa sakyanan ang nagsitsit. Nagpakusog lang jud si Kyle og padagan taman sa naanay suga. Og salamat intawon kay usa na lang kalikuan abot na may ilahang ka sir. Giwat mi ni sir sa gate og nisulod dayon mi. Nangurog mi sa kabugnaw ni Kyle og sa kahadlok og tira na namo giistoryahan si sir sa nahitabo bahin sa apartment. Umingon si sir nga goodness, nothing happened going here. Sagnaan na gani, wala na lang ni istorya si Kyle. Nakasabot asad ko. Nagnilingiay na lang ming duha. Umingon si Kyle nga Sir Dennis, Kiki's room was infected. I was puzzled and shocked upon seeing the area almost occupied with mud stain from the ceiling down to the bed and wall. It's not just a mud, but a footprint. I think we need to call the police to investigate. Mitabag si sir, I will do that. For now, please stay here, both of you. Kiki, you can use the vacant room upstairs, and Kyle, you can use this room here downstairs. We'll settle this when I come back. Wa na jud kapugni. Nibiyahe na si sir paingon sa airport. Nangatulog na silang madam o gaubang tawo sa balay. Naglingkuray pa ni Kyle sa sofa nga mura mig alimungawan. Nga kadugay jud nga ni sink in sa mong unahuna ang mga panghitabo ganiha sa among pagpadulong diri sa ilhang sir. Mitingog si Kyle. Matog na kaki. Ari lang ta sa ubos matog na. Ikaw sa bed, ako lang sa salog. Tubag ko, nahadlok ka dong? Bitubag si Kyle. Ngano ikaw? Wala. Mauto nga nisugot na lang ko. Kinili si Kyle kay dugay na nakong suod niya amigo. Kami jud ang sigig badi-badi kay assistant maninako siya. Abi jud nako og dili ni siya talawan. Hay sis, kapwerte man po di ay ani nga talawanan. May si Kyle, nga share ta ng habol kina, inaog ari sa salugbe. Tubag ko, nga taon sad kiloy. Darao, ug sa dihang paghatag nako sa habol, gibira maniya tanan. Og tawon, nagbukot ang bata. Og kalit lang nga naay ni agik-ik nga gamayng tingog. Imbis kay medyo na-relax na akong utok,
akong gisangpit si Kyle ug ihapod ko nga gisangpit hangtod sa nibalhin na si Kyle sa bed. Ana si Kyle ug nakadungog ba daw ko sa gamay nga agik-ik. Niyango ra ko sa kong ulo while gahagawhaw. Nisamot jud noon among kahadlok kay mag alas 2 na hapit sa kadlawan. Then pagkataod-taod, nakatulog na mi. Ug ni eksena jud akong pantog ug ni hangyo nga mangihi. May gani kay naara sa sulod sa kwarto nga CR. Naunsa man noon nga pag-abari nako. Nakita nako sa bowl nga daghan kaayong ebidensya. Nalukop jud ang lungag sa bowl. Makasabot ra unta ko inaato kadaghan kay basin galay ng lawas. Pero tubol man nga dagko kayog bugos. Giluod ko sa akong nakita kay dagko na baho pa kayo. Ahaka kaayong wala na flash ani. Pero wala dyan ako gi-flash kay ebidensya niya akong gi-picture. Dito na lang ko nagpabuhagay sa shower area ug pangihi. Bahala na ni nga dire manganso. Sumoto nga nibalik og higda niya pagtan-aw na ako sa akong cellphone kay 4 AM na. Nalipay ko kay naay nagpasiga sa suga sa sala. Nakaana ko sa kong nahuna. Salamat tawon kay nibakod na ang katabang nilang sir. Nigawas dayon ko kay action na jud og ka-ulcer akong tinaay sa kagutom agi sa walay tarong kaunay. Niadto ko padulong sa kusina og i-approach na ako si Mana nga naapa ko sa layo nga gatadtad sa lamas. Kasayo sad ani niya magluto oy nga alas 4 pa man. Dugay man mangmata silang madam kay alas 9 pa man sa buntag ting mata nila. Pero basin gaandam ra ni siya para unya lutoon na lang niya. Ni dool dayon ko unya sabay pik-pik og pangumusta. Mao jud ni ang senaryo nga nakaihi ko sa kahadlok. Mingon ko, na kumusta man na? Paglingi bitaw na niya, wala man siya naong og iyaha kong gikuptan og gisyaukan og kuyog dang duha. Nakaihi jud ko sa kahadlok. Literal. Bahala ng ihi diha. Og nanlimbasog kog maayo sa iyang kupot og nidagan paingon sa kwarto. Unya ako ang gilakan. Gilamba-lamba jud nako og maayo ang portahan sa walay nawong nga babae. Nagbukot ko sa habol og nigakos kong kay. Age rani sa kahadlok, guys. Sa mauto nga tungod sa kahadlok ni apil kog bukot sa habol og gigakos nako si Kyle. Dala pinatanday gamay. Bahala na siya unsa iyang una-unaon basta mo gakos jud ko niya. Dayon nakamata si Kyle ug giwakli ko. Ingon si Kyle, nakabasa man nimo kiki. Diin makagikan. Hala, ay nakaihi man day ko ganiha. Kauwaw. Mitubag ko, aniadto ko sa kusina giniha. Niinom kog tubig. Nya gadagan-dagan man ko. Nahuwad. Sorry. Og nangalot ko sa aping sa akong lubot. Mitubag si Kyle, nya matugday ka nga basa aron. Mitubag ko, nga sige ra, hapit naman sad nga mosidlak ang mata sa adlaw. Dayon, naay nanoktok og ginayhinay og ya-ya kayo. Umiyan si Kyle, nakinsa man na. Abrihigod kisya. Bueng, gikumpleto man noon niya ako ang ngalan. Pero mitubag ko, nga ayaw na abrihe. Gilubag-lubag manoon ang doorknob taman nakalma ang palibot. Tinangutan na si Kyle, nakinsa man to ki. Naunsa man di ay ganiha katong nakatulog ko. Wala ko siyang giingnan, gutom kay ko ganiha. Niadto ko sa kusina kay kita man kong manang. Pero di man dayto si manang dong. Babayi nga walay naong. Unya giingnan pa jud ko niya nga magkuyog ko naming duha. May katawa ko para ingnon nga wala ko mahadlok ba. Sumautongan ang usog kog maayo para mabuhian ako niya. Nidagan ko paingon diri. Nga mao din to ganiha. Nakaihi ko ganiha sa nitabo. Mitubag si Kyle. Taro nga roy. Kadamaka man kayo nimo. Ayaw tapad na ko ha. Nagkatawa nga dala bugal-bugal.
Humingon siya. Mag-CR sa ko kay. Bantay ko kaya. Pero nikalit lag syagit si Kyle. Ingon siya. Ahaka sad aning tubol ni Mudari Kisha. Yanong wala man ni mo ni flashy. Tubag ko. Nga daan na dira Kyle. Gipicturan inako kay akong pakita ni sir. May pag-i-flash na nimo ngara aron magamit nato ng bawl. Sa moto, nga buntag naman diay. Pagtanaw na ako sa relo, tak na 10:10 sa buntag. Hilas kayo murag tagbalay. Nahilamos ko niya na note brush. At least fresh ang bahalag bahog anso. Ug ang Kyle, tuwa naman sa sala. Nidiretso ko sa laundry area niya gatapis ko dadtong dapita kay gilaundry na ako ang magipang sulob tapos gidryer dayon gailis. Kahayahay jud sa life sa dato. Ug sa dihang nahubag-hubagan ko pagtapik ni Manang. Umingon si Manang nga may buntag inday. Ni aday mo ni Kyle? Ako sang giklaro og si Manang na bagyot. Kumitubag ko. Oo Manang, ni ami kay emergency. Hain man si Madam Angela. Si Madam Angela ang asawa di ay ni sir. Itubag si Manang. Dunay gilakaw og ang driver. Nikaw na ka? Pagsukad lang dadto sa kusina. Manilhig sa kuga. Mitubag ko. Sige Manang. Ganihang kadlawon Manang ba? Niadto ka sa kusina mga 4:00. Kumitubag si Manang. Nga wala gawi. Kaayo ra sa akong pagkatulog. Kumitubag ko. Nga ako sige Manang. Mukaon sa ako. Di naman noon ko matuno ani. Sige na lang kog bantay sa akong palibot. Mura na kog nag-drugs aning buhata. Sa moto, nga may pagmukaon na lang. Taod-taod naabot na si Madam Angela. Galingkod ko sa sofa. Umingon ko, "Hi ma'am, good morning." Itubag si Ma'am Angela na please see me upstairs. Sa moto nga na kami sa taas. Si Ma'am Angela, nga I've heard about what happened. Are you okay? Starting today, you will report under me. No need to go to the office. Just go here directly. Arasyo? Mitubag ko. Ngane? Algisyo. Siyang nem. Got it, madam. Mitubag si Ma'am Angela. You may start working. Please see the files on my desktop. Let me know if you need something. Mitubag ko. No noted. With thanks, ma'am. Ipakuha pa unta na ako ni Kyle akong laptop sa apartment. Pero dali man kaayo nakabalibad sa text. Dayon humanadyo ko sa akong trabaho. Mga 5:51 PM na to. Og nagpadayon pa akong kalbaryo dari sa Maria Luisa sa dihang padong nakuguli. Makatay man tali ko anig sayo sa kahadlok ba. Unya madisgrasya na noon ko. Simba ko. May gani kay migo mi sa mga shuttle driver aring lugar. Naday ni shuttle ari kay layo taon. Nya tangason lugsungon pang dalana. Mayo na lang kay naa ko'y load. Ni text kong Kuya Jackson nga magpahapit ko. May gani iniabot dayon mga after 20 minutes. Ako ray sakay atong tungura, timingan jud. Sa kalaay, nangutangan na din si Kuya og asa daw may manaog dapita. Nataranta na pud kog sugod. Galibog kog asa ko mo pasaliping dapita sa shuttle. Gisagitan ako si Kuya, ug ako raman isa. Wala pa jud kadungog kay bildo man ang may luyo. Akong gitaksan nga motapad ko niya sa front seat. Nanaog dayon ko, unya ni adtog front seat. Gistoryahan ako siya nga ako rang usa sa sulod. Pero ana siya nga naa daw ko'y kuyog nga baye nga helper nga ga-uniform pagani kuno nga gaatbang kuno miglingkod. Mauto ang Kuya Jackson hing pasutoy og drive paingon sa entrance. Naglakaw na lang ko paingon sa foodland. Di naman sa dahadlo kay daghan ng tao sa karsada. Wala na ko'y gana mo uli ani kay wa ko kahibawo na unsa na tong itsura sa akong apartment nga gibiyaan rag diretso namo nga wala limpyo. Sa akong pagpamidpid sa dalan, nihapit kog 7-Eleven. Nikaon kog ice cream, pawala sa kahadlok og buwisan.
Ni-text ko sa akong amiga nga si Jigs og ni-out na ba sila. Tuwa daw sila sa may AA barbecue na ni hapon. Sa mga to nga ni-apas ko dito. Dayon wala ko'y choice. Alangan naman nga sa karsada ko matulog. Mga to nga ni-uli ko og pag-abot na ako sa apartment, limpyo na. Pero ako gihapon nga gisugundahan og limpyo. Gaampo ko og gipangablihan ako ang mga Biblia. Nahala, pagbasa mo mga abata mo. Nakatulog tawon kog tarong. Salamat kay way intawoy samo. Ibalik na sa kahapsay akong pamuyo. Gaandam na ko, paingon sa trabaho. Mga 7:30 AM to, nibiyahe na ko paingon sa Maria Luisa. After 1 hour kapin, naabot ko og naghuwat sa waiting shed para shuttle. May gani naabot dayon after 10 minutes ang shuttle. Daghan kay mig pasahero ang uban nagsinabakay na. Gasagol na lang ang bao sa ilok, tiil, singot, bugan ug bakbak. Hay nako. At least na ako'y kauban. Adjust na lang akong ilong. Nanganaog na silang tanan ug ako na lang sab isa ang padulong sa phase 9. Pero ninaog ko. Nibalin ko sa front seat bahalag malipong ko sa air freshener. Nagtabi ming Kuya Jackson hangtod na abot na ko sa ilahang madam. Nisaka din ko sa taas ug ni-proceed sa akong trabahoon. Nilakaw na si Madam kuyog ang mga bata paingon sa school. Binlan kog note ni Madam Angela nga og mahuman na kog sayo akong trabahoon, pwede ko mo out og sayo po. Di daw sila muli din sa balay kay after school adto sila sa kids cafe sa mga bata and chill. Binlan po kog money for food. Muli sa daw si Sir Unya at mag-stay daw sila sa Bay Hotel. Sa moto nga chill sa pud ko, paway sa kadyot sa biyahe. Kaon sa pamahaw ni Manang o pinangga kay May sa mga amo. Nagdali ko guman para dili ko maabtan og ngit-ngit sa biyahe nga padulong sa gawas sa Maria Luisa. Kay lisod na og naa na say mo escort. Ma-anemic na jud kog taman ani. Sa mga 3:41 PM, may out na ko. I-text din kong kuya driver nga pahapit ko. Unsa man noon nga ni half day ra kuno siya kay magpa-doktor. Paita pa sa palya sitwasyon na. Dugay jud ko nga nag-standby sa guard house dapit. Nakigtabi sa guard. Sig tawag sa walkie-talkie pero walay motubag. Kay aha ka na lang jud. Way motubag. Kay aha ka na lang jud. Kay nakatulog daw ni si Mr. Chris nga driver. Mga 5:54 PM na to. Gabi na sa dahapit. Wala pa jud maabot. Gilamok na kog tinagad. Nanihapon na lag-una-una si Kuya Guard para change post unya bites na iyahang kagutom. Nasulbad na daan. Dayon mga 6:32 PM na naabot na jud tawon. Nakuha na jud ko dere sa akong paghinulatay. 7 mi kabuok sakay 5 ka babaye o sa kabayo ug sa kalaki. Lipay pa kay ko kay abi kog padulong sila gawas sa Maria Luisa. Paingon man dito sila duty. Mga stay-in man dito sila nga naaragi adto sa opisina daw sa Maria Luisa. Tug-ol ra kaayo sila ginaugan. Unya unsa man nga katabahak nga si Chris nga di man mulahos og biyahe paingon sa gawas. Kay gihunong ra ko niya sa busay. Kay manihapon pa daw siya. Magpaabot lang daw ko ni Kuya Driver 1 kay mo balik ra ko na. Akong giingnan nga ni half day raman daw to. Mao to nga parte na kong hangyo nga ihatod lang ko. May gani ni sugot. 8 PM na hapit. Wa pa joy suga ang shuttle sa loyo. Ngiob kaayo sa sulod, nya pait kaining kitarang usa. Yana bitaw na si kuya nga, "Oy miga, naaman ligi kay kauban. Parihara mog amo ma'am?" Gasinggitay siya pero wala gatubang nako. Didto sa unahan ni Silo iyahang pananaw. So mauto nga miduol jud kog ayo dapit sa cupboard sa driver. Ngit-ngit na tawon kaayo, labi na kay walay suga sa sulod. Wala pa sila'y budget ikaili sa kabarato.
Gitok-tok na ako si kuya ug akong giingnan nga ako raman usa kuya. Lain kay aura si kuya unya iyahang mata murag na shock, pinabudlat niya gay smile siya. Gipaningot akong daman. Bugnaw pa sa huyuhoy akong singon. Gidokdok na kog ay si kuya kay munaog na lang ko. Di manggod maayo iyahang giagian. Kahilakon ko sa kong kahadlok ug nanggahi kog maayo nga gihunong ko sa driver dadtong balay nga puwerte kadako nga mansyon nga giabandonar sa tag-iya tungod gahikog ang katong ilahang maid dadto silang balay sa main door. Sa tinuod lang, di jud bangagi ang mga shuttle driver dadto kay hadlok kayong ambience jud lugara. Mangita ra sila laing dalan. Ngit-ngit pa jud kayo. Kunya nawala ng shuttle. Hilak tawon kog taman kay ako rang isa jud dito. Wala na say guard on standby ug mo duty dadtong dapita. Nagsagol na ang tingog sa paniki. Siguro na uwak ba kunya mga katawa nga galuglanog nga naapay gahinila. Perting hadlok ka na jud tawo na. Gaampo jud kog maayo. Paspas kay akong dagan while gitan-aw sa akong cellphone nako nga magka-signal. Wala jud ko katuod ditong dapita samot na kahingit-ngit. Pero nagpasalamat jud ko sa kaytas-an kay nagka-signal jud ko. Ug mao to nga nagpusot-pusot ang text nilang Sir ug Kyle. Sa text mingon si Kyle, nga asa makangbayhana ka? Didto man ko sa imong apartment, wa man ka didto. Mingon si Sir Pod, nga Kiki, good evening. Where are you at? Kyle texted me you're not in your apartment. Lain pang message ni Kyle, mingon siya, nga bahala ka oy. Ako ray mahatagan ni Sir sa pasalubong. Na ako sa ilahaman Kisha. Uy, nalipay kay ko nga naaday si Kyle. Ma-inlove na jud ko aning Kyle. Ug na-reply ko, nga Kyle, kuha ako ninyo dari sa may upper dapit be. Katong dapit sa balay nga giabandon ba. Please. May gani kay nasan. Ngit-ngit man og ang suga ra jud sa cellphone akong gisalikan. Gadagan ko pero sige ra ko nga gatungas. Mora ko gilamat. Kabalik-balik ra ko aning buhata. Ug sa kalit lang naay lain kayo nga kamot nga nibiran ako. Sticky nga yucky feel nga hair. Nisinggit ko sa akong pinaka-best pero kuto baras tunlan. Pag-iwag na ako sa iyang itsura, katong babae nga way nawong nga nang lagdo nagpanit sa kabasa. Mura gihumulan og 10 years. Hadlo kay ko. Gisinggitan ko niya nga kuyog lagi ko numing duha. This time mo na dyan kusog makabuhi. Pero salamat tawon kay naay gaserbato nga sakinan o ga-mention sa ngalan. Silang Sir o Kyle. Nawala na po tong bayi nga walay no. Dali-dali din kog dagan padulong nila og nigakos kong Kyle nga gahila. Nanulodan mi sa sakinan og ni padulong silang Sir. Abot na mi silang balay. Pag-abot na mo silang balay, nangutana si Sir og Kyle nganong naabot ko dito. Wajud ko ikatubag. Sige ra kog bakho. Gisiging-siging kong Kyle para makaistorya og ipainom og tubig. Then mingon si Sir, nga tell me why are you up there? Referring dito sa may abandoned yung mansion. Itubag ko, nga I don't understand what's happening. The shuttle driver stopped me there. Itubag si Sir, it was the same in my dream. I dreamed about you. The one that I told you in your apartment before was following you. What does it want? Mitubag ko, nga it told me to go with her. Glad you came. Umingon si Kyle, nga hadlok biya ng istorya haki siya. Gingnan ko ni Sir nga dili naman naghoy kada gabi maskin unsang okasyon. Init, happy, mga ana. Dili na daw ko paggamiton og red or family sa red nga ink or ballpen.
Hiling manggod ko magsuwat-suwat, maskin quotes or notes, lettering nga mga ngalan. Basta dili lang siya daw red color. Dapat daw, daghan kog friends daw. Kaya ang explanation, kay kung managhoy at night, summons spirits. While managhoy is often associated with feelings of happiness, it is highly discouraged in South Korea, at least after the sun goes down. It has long been believed that kanang pagpanaghoy at night can summon spirits, ghosts, demons, and other unearthly creatures. Then writing names in red ink is death threat. In the past, red ink was used to write the names of the deceased in the family register. Therefore, writing someone's name in the red ink meant they had either passed away, or if they were still living, you were wishing harm or death upon them. Sumoto nga ako nang giusap. Unya magpina-FC na ko ani para daghag friends daw. Sa among topic, nahibong na lang pug kung Kyle sige man siya kapyot sa abaga. Magbingon si Kyle, nga sir, it's already 10 p.m. Can we just sleep here in your house? Itabag si sir, nga no need to mention because I will not let you go home either. It's dangerous. Kiki, you go sleep upstairs. Mitubag si Kyle, nga sir, we will sleep here downstairs. Pogi ko ko sa tabag ha. Mitubag ko, nga yes sir, Kyle will sleep on the floor, me on the bed. Mitubag si sir, nga as you wish. Good night. Og diri na lang ko taman sa akong story, kay di ta magdaot. I cannot say nga okay na jud ko, but I know nga dili ko pasagdahan sa Ginoo. Advice para sa tanan. Kung dili pa kaayo ka prayerful, be prayerful. Pray sa tanan nimo nga pagabuhaton maski unsa ka gamay. Let God guide you and protect you. Sa tanas na radyo na kanunay, maong nanginahanglan tag proteksyon gikan sa Ginoo. Kisha alias Kiki. Adios.